Mana mong diskargahon guys. Abono gyapon. Kargahon na mo ron. Oni pakingan sa Garbco. Driver ako maglungag driver oh. Loy kay mulagway ba. Mulagway tagya. Dili naman ni habwa guys. Dili naman ni habwa. Diyan na to ibutang. No? Latong pa nato tong kuan. Tong chicken daw, egg receiver. Egg receiver. Imo manggipaunay taon eh. Mayagay ka nakita ni mo. Ang truck guys. Ano yan, pakingan. Apa kayo? Bariki. Itago to nimo. Yan ang kuhag trapal. Ano mo diskarga? Ano ang trabaho kada adlaw? Hindi mo katrabaho guys. Marami kaunon. Paano niyang trapal? Amosol ni siya, amosol. Driver. Mana yang menghabwa? Dari nama ibu tak. Ako rin isa mulok doa neron. Salamat sa iyong pagtanaw. I-subscribe lang niyo akong channel. I-share o i-like. Salamat.